Noong Marso 10, 2025, mainitong midawat ang lokal nga kagamhanan sa Hagna ubos sa pagpangulo ni Mayor Joseph Ranyola sa usa ka halangdong delegasyon gikan sa Solar Group. Kini nga pagbisita nagpakita sa dedikasyon sa lungsod sa pagpalambo sa malungtarong solusyon sa enerhiya ug pagpasiugda sa mga inobatibong proyekto alang sa komunidad. Ang delegasyon naglakip sa mga dagkong personalidad sa renewable energy sector sama nila Jose Antonio Delgado, presidente sa Peak Off Grid Innovations and Solutions Incorporated, Apolinario S. Alvarez, Chief Operations Officer ug Presidente sa Tamoyne Industrial Services Corporation, ug Guido Alfredo A. Delgado, Chairman sa Delgado Incorporated. Atol sa ilang pagbisita, ang delegasyon gidawat sa tradisyonal nga patunog, usa ka makabuluhanong sinug estokada ug ang ritual sa sabwat. Gisundan kini sa usa ka cordial nga meeting uban ni Mayor Ranyola, diin ilang gihisgutan ang umaabot nga mga kolaborasyon sa renewable energy. Human sa meeting, ang mga bisita gihatagon og tours sa Luna diin ipatukod ang solar power project sa LGU. Ug dayon may pahigayon og courtesy visit sa opisina sa manager sa Buheco 2 nga gisundan sa pagsuta sa ilang substation. Ang maong pagbisita nagpahugot sa relasyon tali sa LGU Hagna ug sa Solar Group ug nag-abli sa daghang oportunidad alang sa lungsod sa umaabot. Uban sa suporta ni Mayor Joseph Ranyola ug Vice Mayor Chofisto Pagar Jr., andam ang LGU Hagna sa pagpasiugda og mga programa nga magpalig-on sa sektor sa renewable energy nga mosangpot sa dugang kauswagan alang sa komunidad ug sa ekonomiya. Kini sa Matthew alang sa LGU Hagna News. Kahapon, Marso 12, 2025, ang mga alumni sa Batch 71 sa Hagna Central Elementary School mipahigayon og formal nga pagbisita kang Mayor Joseph Ranyola isip kabahin sa ilang unang reunion. Ang grupo nga pinanguluhan sa ilang batch president nga si Evangel Medel Luminarias may nitong gidawat ni Mayor Ranyola ug sa mga opisyales sa munisipyo. Usa sa mga halangdong bahin sa ilang pagbisita mao ang tradisyonal nga sabwag nga nagpakita og respeto ug pasidungog sa ilang pagbisita. Gipaabot ni Mayor Ranyola ang iyang dakong pasalamat sa Batch 71 sa ilang padayon nga gugma ug suporta sa ilang alma mater ug sa Hagna. Matud niya, ang maong panagtagbo nagpakita og lig-on nga panaghiusa sa mga alumni ug naglig-on sa ilang pagbati sa dungog ug paghigugma sa ilang lungsod. Ang reunion naghatag og higayon sa mga miyembro sa batch sa ilang nilabay nga mga kasinatian isip nga estudyante ug nagpatigbabaw sa ilang panaghiusa bisan pa sa daghang katuigan nga milabay. Ang Batch 71 nagalaom nga kini nga panaghiusa magapadayon ug mas malig-on pa sa umaabot nga mga tuig pinaagi sa sunod-sunod nga mga programa ug kalihukan nga makapadugang sa ilang kontribusyon sa komunidad. Ang ilang unang reunion usa ka buhing pamatuod sa walay paglubad nga panaghigugmaay ug panagambitay sa mga alumni sa Hagna Central usa ka tinuod nga garbo sa Hagna. Kini si James Harrell Tadena alang sa LGU Hagna News. Niadtong Marso 12, tuig 2025, mibisita ang Business Permit and Licensing Office o BPLO sa Dangkagan, Bukidnon sa BPLO sa Hagna, Bohol aron makakaton sa maayong pamaagi sa pagpasiugda sa Republic Act 11032 o ang Ease of Doing Business and Efficient Delivery of Government Service Act. Kini nga panaghimamat gitumong sa pagpauswag sa ilang business permit processes o papaligon sa ilang serbisyong publiko. Mainiton silang gidawat ni Mayor Joseph A. Ranyola o Vice Mayor Chofisto Pagar Jr. ang umaabot mayor sa lungsod sa Hagna nga mao ang gituboy ni Mayor Ranyola nga mopadayon sa mga kalambuan nga naangkon sa lungsod. Gipresentar usab ngadto sa mga bisita ang tradisyonal nga sabwag ug gihatagan og tour sa mga programa sa Hagna. Human niini ilang gibisita ang Business Permits and Licensing Office aron masaksihan kung giunsa sa lungsod sa Hagna ang pagpatuman sa RA 11032 nga naghatag kanila og sumbanan alang sa mas epesyenteng sistema. Pinaagi niining benchmarking gitinguha sa dangkangan nga mas mapaayo pa ang ilang proseso sa pag-issue sa business permits ug licensing nga magdala og mas paspas ug mas kumbinyenteng serbisyo sa ilang katawhan. Ang maong panag-uban nagpakita sa commitment sa duha ka munisipyo sa pagpalig-on sa lokal nga negosyo ug ekonomiya pinaagi sa epesyenteng pamaagi sa negosyo. Kini si Jomer J.S. Bakang alang sa LGU Hagna News.